Gaya ganito, maguna na lang ko ninyo. What's up mga guys? Kay numdum mo nga video mga guys. Agnidagan ko padulong sa Valencia Bukidnon. Kaingon mo og trip ra na ko mudagan og inana kalayo ang lugar kakapoy-kapoy lang inana. Ako giadto akong negosyo na palit adtong niaging adlaw mga guys. Akong subayon tug naunsa na ba to didto? Nakapalit mo ko dito planta sa pinya ba mga guys? Akong subayon dito og maayo ba kani nga pagkapalitan ni lugi ba tani or dili? Ato sa inspeksyonon daan ni sila mga guys dahil mangayo din tag pinya mga guys kaya akong ipanghatag ninyo. Sinungaling ka! Taysa Adisir mo na ko panghatagan. Balik sa ta sa sinugdanan mga guys. Paminawa sa ninyo ning istorya na ko mga guys. Adisir ta magsugod mga guys. Mga pesa ta dire mga guys. Dire sa kapihan ni Lula mga guys. Kapihan ni Lula guys. Isa po din ituod, ianhin na mo dire sa Valencia Bukidnon kani si Lula mga guys. Kaya among Lula wala na siya mga guys. Then tanang mga paryente panion dire sa Valencia Bukidnon kaya ro makatambong siyang lubong. Nakaw sa mi guys, mato sa mi sentro. 5 minutes later. Ayun, naabot na mi diri sa sentro mga guys. Mani sa mi diri sa Palawan Express mga guys kay mulukat sa mi og ticket para sa El Nido Palawan ba mga guys. Kani ba nga lugar mo anhi mi diri mga guys, mulukat sa mig ticket diri sa Palawan Express mga guys. Tanawan ninyo ni next video mga guys. Ako na i-upload mga puhon-puhon mga guys. Atangi lang ninyo. Dayon, ngita mi og pan diri mga guys. Ngita mi og parking go diri mga guys. Wala man dayon mo parking go diri sa Valencia diri mga guys. Nisulod na lang mi diri sa Gaisano City, Valencia mga guys. Diri na lang mi nipalit og pan para yatag ni Lula mga guys sa iyang kapihan. Syempre, dili pud mawala na mag food trip ta mga guys. Atong pangtilawan ko nilang mga baligya diri mga guys. Pero kadi ra gyud ko ma-afford mga guys. Siupaw ra gyud mga guys. Dayon, nanatad diri sa simbahan mga guys. Mo na ni adlaw nga lubong ni Lula mga guys. Mo din ngalan sa ilang simbahan diri mga guys. Nani sa diri sa Valencia Bukidnon mga guys. Dayon, picture taking na sila mga guys. Kay hatod na day namo si Lula dito sa minteryo mga guys. Mo na ni last nga makita namo nga higayon si Lula mga guys. Sakit kayo dawaton pero saon taman nga inana mi gyud na atong kinabuhi gyud na mi gyud sinugdanan na apoy katapusan. Dayon pabalik na mi sa simbahan mga guys. Dito ra man gud pud mi na stay mga guys. Pero kaning igagaw ni Belvis mga guys si Walter, nagtrabaho ni siya og planta sa pinyahan mga guys. Mangadto ko dumi dito mga guys kay mangayo siya og daghang pinya kuno. Kay aron naa mi dalon pag uli namo sa Rizal mga guys. Dayon dili man gud pwede makagawas ng nag-short mga guys. So ako ra og si Walter may nakagawas mga guys. Dayon dili pud pwede mag video dito sa sulod. So mo ning atong kamera nara diri sa sulod sakyanan mga guys. Ato sang paminawon unsay ka istorya ni Gigi ani mga guys. Inamaw ta dire mosulod sa planta mangawat tag pinya ba. Busi. What if lagi? What if ug masakpan ta? Dayon, manguli na may mga guys. Check sa mi sa gardery mga guys. Ug sakto ba ni kadaghan amo ang gidala mga guys. Muna mo ang harvest guys. Pinya kulada guys. Dayon, mao ra to mga guys. So pauli na mi ani sa Rizal mga guys. Salamat sa paglantaw og mao ra to mga guys. One love.